gitara at ang kaayayang lira. Ipaninyo ang trompeta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanin. Mga igsuon, gisaulog sa simbahan karon ang piyesta ni San Justino, martir o philosopher. Si Saint Justin, matud pas bana-bana sa history, na tao siya mga 100 AD. Nahimo siyang inila nga philosopher, dili magtotoo o sa kapagano. Na-converter siya sa atong tinuhuan o sugod ato nagsigi na siya dipinsa sa atong pagtuong Katoliko ug namatay siya sa pagka year 165 AD. So 65 years old ra siya din his kalibutan, pero dako kay siya nahatag, dili sad siya pare, pero dako kay siya nahatag nga katin-awan sa atong pagtuo, kay gigamit niya ang gasa niya sa intellectual capacity aron ma-translate into actions ang atong pagtuo. Muna uban kaniya, iampo nato nga makasabot ang tibuok katawhan sa mensahe sa pagtuo nga Katoliko, pagtuo nga Kristiyano, ug magpuyo unta ta diha sa gugma ug kalinaw kuyog sa atong isig katawo. Iampo sab nato ang atong mga benefactors and donors nga nakasabot sa awhag sa Ginoo sa pagsuporta sa simbahan, pinaagi sa ilang mga donations ning pagpamalit o mga slots dinhi sa atong parokya o pagtabang adto sa ubang mga parokya sa lain-laing paagi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, pinaagi sa binuang sa krus, gitudluan mo sa paaging kahibulungan si San Justino martir, mahitungod sa taas nga kinaadman bahin kang Kristo. Itugot kanamo tungod sa iyang pangama nga ang kalig-on sa pagtuo, human isalikway namo ang mga sayop. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ginotlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Bantayin ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tanang mga magtutuo nga gitugyan sa Espiritu Santo kaninyo. At imanausab ang simbahan sa Dios nga naiya pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Nahibalo ako nga inigbiya ko kaninyo, anhaon kamo sa mapintas nga lobo ug wala sila'y sayluan sa panon sa mga magtutuo. May pipilaon niya ka mga tao diha sa inyong pundok
nga manudlog bakak aron pagdani sa mga magtutuo sa pagsunod kanila. Busa pagbantay gayud kamo ug hinumdumi nga uban sa mga luha gitabagan ko ang matag usa kaninyo sa adlaw ug sa gabii sulod sa 3 ka tuig. Ug karon itugyan ko kamo sa kamot sa Dios ug sa mensahe sa iyang grasya. Makalig-on siya ug makahatag kaninyo sa mga panalangin nga gitagana alang sa tanan niyang katawhan. Wala ako maibog sa salapi o bulawan o sapot ni bisan kinsa. Kamo mismo nasayod nga kining akong mga kamot naghago pagsangkap sa tanan nga gikinahanglan ko ug sa akong mga kauban. Diha sa tanan nga akong gihimo, gipakita ko kaninyo nga kinahanglan kita maghago aron pagtabang sa mga maluyahon uban ang paghinumdom sa giingon sa Ginoong Hesus. Mas bulahan ang paghatag kay sa pagdawat. Human kini isulti ni Pablo, siya ug ang tanan niyang kauban miluhod ug nagampo. Nanghilak silang tanan ug migakos ug mihalok kaniya sa pagpanamilit. Nasubo sila pag-ayo tungod sa gisulti ni Pablo nga dili na sila magkita pag-usab. Unya gihatod nila siya ngadto sa sakayan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Ipakita, O Diyos, ang imong gahom. Ang gahom, O Diyos, nga imong gigamit alang kanamo. Alang sa imong templo dito sa Jerusalem. Ang mga hari magdala unta kanimo ug mga gasa. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Kamong mga gingharian sa yuta, awiti ang Diyos. Awiti o pagdayig ang Ginoo nga nagahari gikan sa kaitasan sa karaang kalangitan. Ania nagalanog ang iyang tingog, ang tingog sa gahom. Ilha ang gahom sa Dios. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Diha sa Israel, anaa ang iyang kahalangdon. Ang iyang gahom, anaa sa kapanganuran. Makataha diha sa iyang santuaryo, ang Diyos,
ang Diyos ni Israel. Siya ang nagahatag sa gahom ug kusog ngadto sa iyang lungsod. Awiti ang Diyos, o mga aking harian sa yuta. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo maana kaninyo. Manasap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miyahat sa langit ug nagampo. Ug karon moanha ako kanimo, dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan, apan magpabilin sila dinhi. Bala ang amahan, bantay sila diha sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako, aron sila mausa, ingon nga ikaw ug ako usa lamang. Samtang ako uban pa kanila, gibantayan ko sila pinaagi sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako. Gibantayan ko sila og walay usa kanila nga nawala, gawas niadtong tawo nga mawala gayod, aron matuman ang kasulatan. Ug karon moanha ako kanimo og gisulti ko kining mga butanga dinhi sa kalibutan, aron malipay sila pag-ayo duyog kanako. Gihatag ko kanila ang imong mensahe o gikasilagan sila sa kalibutan, kay dili man sila iya sa kalibutan, ingon nga ako dili iya sa kalibutan. Wala ako maghangyo kanimo nga kuhaon mo sila gikan sa kalibutan, kundili nga bantayan mo hinuon sila batok sa yawa. Ingon nga ako dili iya sa kalibutan, dili usab sila iya sa kalibutan. Himoa silang imo gayod, pinaagi sa kamatuuran, ang imong pulong kamatuuran. Gipadala ko sila sa kalibutan, ingon nga ako imong gipadala nganhi sa kalibutan. Ug tungod kanila, gitugyan ko ang akong kaugalingon, nganha kanimo, aron maimo usab sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Usa sa mga meanings sa word philosophy, gawa sa gitawag og the study of wisdom or the love of wisdom, is also the love for truth, kanig yung kamatuoran. Ang mga philosophers, gigamit nila ang ilang intellectual capacity to know the truth, aron mahibaw-an ang kamatuoran. Yan ingon si Kristo diri, ang imong pulong kamatuoran. Ya kay siya man ang pulong nga nagpakatao, si Kristo ang kamatuoran. Munang ningon siya, I am the way and the truth. Si Saint Justin, pagkahibaw gid niya
sa tinuod nga kamatuoran kabahin sa atong kinabuhi nga everything comes from this being, the being which is Alpha and Omega, way sinugdanan o way katapusan, nga mao si Kristo. Iya dayong gibuhos ang iyang kaugalingong kapasidad sa pagsangyaw ni ining maong kamatuoran. Naglagot ang kalibutan tungod sa iyang gibuhat. Kay matod pa ni Kristo, kining kamatuoran na dili iyas kalibutan. Unya, gipadala ko no siya aron pagsangyaw, nasuko ang kalibutan. Kay kini manggong kamatuoran sa Ginoo mga igsoon, lahi dinhis kalibutan. Mo na masuko gining kalibutan. Kamo, wa pa mo masuko. Wa mo masuko sa Ginoo. Wa? Wa mo masukos Ginoo nga maura na inyong naong. O magsige mo kasina sa uban, nindot lagi siyag naong, nindot lagi siyag ilong, nindot silag panit, puti, amo dinhi, lagom. Maunang sige sa tang paputi sa tong naong kitang mga taga dinhi. Di ba? Hala, nindot lagi silag buhok, bland, ang amo itom, ubanon pagyod, gipablanasad, pablanasad, ana, basig na mao man ay mga ekspresyon sa kasuko kanang usbo nimo ang iyang gibuhat. Nasuko gani kas usa ka tawo, imo ginang sungagon ang iyang gibuhat, di ba? Di nasuko na mos Ginoo na. Nindot lagi sila kilay, baga ako nipis, akis kison ko niya, akong ilisag badlis. O ana. Di ba? Di na sakto. Mga ekspresyon man as kasuko, tanawan ng inyong anak ug basuko ninyo. Sungagon ginang imong gisulti, tanawa ning sakristan og masuko sa pare. Buhaton gina ang gidili sa pare. Tanawa ang pare og nasuko na sa obispo. Tanang gisulti sa obispo, sungagon gina sa pare. Kamo wa pa mo masuko sa Ginoo. Ningon dayong Ginoo, pangural mo sa inyong balay. Ningon, nganong nangural man mo? Bitaw joke lang na. Ningon dayong Ginoo, pangangkon mo ani mga yuta, kana mga yuta ang kuna na ninyo, apil na mga karsada aron himuon ninyong parkingan. Ningon dayong Ginoo, wa yang anong inyo manang gisungag, adi no tingali ka mo dinhi basig na abang. Ningon dayong Ginoo, pag puyo-puyo mo kanang live-in, wa nya ikaw sige kag simba nya, sige sa kang puyo-puyo. Mao na siya ang kamatuoran, matud pa ni Kristo, mudalan nimo sa kagawasan. Ang tao sad nga nagsunod sa kamatuoran, bisag sungagon pas kalibutan, bisan ganig paantoson pas kalibutan, bisan paganig patyon sa kalibutan, din agyod mahadlok. Truth sets us free. Unsa man ang tao nga free, kana bang di mahadlok mo buhat, yano nga mo buhat, why kahadlok? Karon magsige man tag pangling. Masuko niya na sa father. Masuko na sa father. Niya ako sa diri magpanglingi sa ko, wala masuko niya ni mga benefactor nako, di lang kumusulti ani, di na niya nimo palit og slot. Di na lang kumusulti ani, bisag mao ni ipasulti sa Espiritu Santo kay basig din anya nimo dunit. Hadlok ba? Kamo wa mo ray mga kahadlok. Wa? Uy. O kana, mao na saktot. Ang kuna lang gud. Ngay kana lingian ay mong tupad. Ing na wa ka di ka mahadlok mamatay. Di ka mahadlok mamatay. Ana. Nya mo totok mo na siya nimo siya. Ikaw, samsa ka diya. Ang tao nga nahibaw sa kamatuoran, di gyud mahadlok mamatay. Si San Justino, Saint Justin, dili ra siya gustong mamatay. Gusto pagid siyang maliwat anang kamatayo ni Kristo sa krus, which is the greatest foolishness of God. Matod pas mga philosophers, that is the foolishness of God. If your God is wisdom, then that is His foolishness. Naagod siya gahom, naagod siya tanan, control gud niya ang tanan. Nganong mo allow man siya nga ilansang sa cross? That is foolishness.
Kana bitang nakahibaw ka nga mao ni saktong buhaton, nya di gid nimo buhaton ari jud kas atong dili mao kanang makadaot nimo. Foolishness mangunagod. Nga gitubag sa ning San Pablo, ingo San Pablo, the foolishness of God is greater than the wisdom of man. And the wisdom of man is foolishness for God. Oh, da. Human. Nganong nangandoy man si San Justino nga mamatay sama ani. Kay para niya, the greatest honor nga ikahatag niya sa Ginoo mao ang pagsunod sa iya mismong kasakit. Kasakit. The sufferings. Muna si San Pablo diri sa unang pagbasa, ingon siya, nanamilit siya di na ko magdugay ha, dinis kalibutan. Nya kamo hibaw jud ko inigbiya nako, anhaon gyud mong mga lobo, wa gyud sayloan ninyo, kitkiton gyud mong tanan. Kanon gyud mos lobo. Kay mga karnero man sila. Kanon gyud sila sa lobo, paakon. Pero si Kristo nag-ingon man, ayaw mo kahadlok sa kalibutan, kay gidaog ko na ang kalibutan. Giyon sa man niya pagdaog, ang kasakit sa kalibutan, gihimo na niyang kalipay. Ingon siya, ang inyong kasakit, mahimo o niyang kalipay. Ang inyong kamatayon din his kalibutan, gihimo ni Kristo nga kinabuhing dayon. Kanindo tana. Tuo mo. Kanang kasakit, mahimong kalipay, tuo mo. Maayo. Niya karon, napamoy kasakit, uwa na. Congratulations. Kanang nagani masakitan, i-congratulate. Ina kana daghan kag opportunity nga mahimong kalipay. Imong bana nangabit, say salamat intahon Lord na nasa koy source of joy. Ana no? Nya pag ulis imong bana, gikulata sa ka additional source of joy. Na paglingi nimo sa imong anak, siga na kaigmata ni suyop sa diay ka another source of joy. Pag apot nimo sa opisina na kay mimo sa imong trabaho nga nag-retrench, na appeal kas gi-retrench, wa na kay trabaho na. Ay, praise the Lord. Source of joy na sad. Oy, ni sakit mang imong tiyan, pagpa-check up, colon cancer stage 3. Salamat Lord, salamat. Di ba? Testingin na ninyo. Ing anaa ba paghuna-huna, paastilan lagi pulos kalipay. Nya moingon ka, Lord, gamiton nako imong pulong. Unsay pulong ni Hesus dire? Og karon muanha na ako kanimo amahan, dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan. Di ba? Magamit gina nimo ka stage 3, so mga next week stage 4 na ni. Aniya din adyon magdugay. So Lord, din ako magdugay din his kalibutan. Praise the Lord. Kita na kita diha. Di ba? Nya napaka kay kasakit ana. Napaka kay kabalaka. Matud pa ni San Pablo diri sa unang pagbasa, wa ko maibog anang mga sa tiwa niya kaibgi kana mga salapi. Mo pa man sikat sa una. Ingon siya, wa ko maibog anang salapi, bulawan o sapot ni bisan kinsa. Kita kusog man kitang maibog ana mga balay, mga sakyanan, kusog kitang maibog ang ilang mga gadgets, maibog ta. Pero si San Pablo unsa man yang gibuhat, insa gigamit nako ang akong mga kamot aron pagsustenir sa akong panginahanglan ug aron ko makatabang sa uban. Ninduta ana no? Kanabang nitrabaho siya adlaw kuno gabi aron makuha niya ang iyang panginahanglan ug makatabang sa uban. Kay matud pa niya diri, mas bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Common kini nato, it is better to give than to receive. Di ba? Nito mo na. Mo na paghago gyud mo aron makapalit og slot.
Bitaw, hago gyud pre atong nagistorya nako nga habal-habal driver nga ang una niyang biyahe padong kuno ini kabuntag, ang una niyang biyahe iyang isafety para pundo niya para makapalit og slot. Karon sobra na sa napo ka slots ang iyang napalit tungod sa iyang pagkahabal-habal driver. Labandira, isafety niya ang mga extra nga tunol sa iyang ipanglabhan aron ipalit niya slot. Nakapalit na siya mga duha ka slots atong niagi na tong mga slots nga gipamiligya. Labandira, baker, taxi driver, safety, imbis magpawasing siya, tagpila ng wasing kuno, tag 100 man ting ito, ang usa ka wasing 100 or 50 ba to? Siya na lang mo limpyo, hug na lang siya anang sa nang hulug-hulugan anang pasirit-sirit. Na siya na mo limpyo. Niyang katong budget niya ato, iyang gisafety, aron ipalit og slot. Kapalit po siya slot. Mga katulo naman ting ito sinipalit karon. Asa ka na sila padong? Kining klasihas mga tao. Langit o impierno? Langit. Nya kanang naay ilang kwarta. Nya naibog sila ng daghang kwarta. Di gid sila mo palit kay padaghanon pagid ang kwarta. Unsa asa ka na padong? Ngay, kaya nahibaw mo. Bitana, kaning pagtrabaho, mao'y gigamit. Ang kamatuoran din is kalibutan, trabaho, ayaw pag tinapulan. Na iniingon ako pa dir, wa man sa ni hire na mo. Ayaw na pagtrabaho nga para swelduhan ka, kadaghang trabaho unon dia. Kanang silingan ninyo, limpyuhin ang ilang tugkaran. Kanang ilang mga niklag up nga mga kanal, kuhaan ang niklag up diha. Kaning ato mga karsada dinhi kaning mga suok-suok, mga barangay roads nga daghan na kayong nidingyop nga mga sagbot kay wa sad palimpyuhi sa mga kapitan. Anang limpyuhi na panahon lang tas eleksyon mang limpyo, panahon lang tag mangumpanya o natabang limpyo, limpyuhi ingka wa man ko gi-hire sa kapitan, way kapitan, way konsehal nga masuko nga manglimpyo kasdan. Wa ikaw niya, patay tani, wa matay kaon. Mas maayo nang mamatay ka nga nagtrabaho kaysa mamatay kang ga-standby. Testingi ko no be. Testingi ko no trabaho ang why ni hire nimo. Unya ang imong gibuhat kaayuhan sa katilingban. Tanaw na tog mamatay bakas gutom. Testingi. Huwag mo ka-testing. Huwag mo kasuhay. Panuhay mo. Panuhay mo ba? O huwag mo kasuhay, panuhay mo. Sa ito pasulahi. Di jud ka magutman. Kami sa una, dito sa bukid, kargado raman mi. Nabagoy gaswildo na mo, aron tukuran og balay, katong nalus noong balay sa among silingan. Tungod kay gabok na kayo. Nag-organize mi, mga youth, batas mi kawayan, putol mi kahoy, tabangan na mong tukod iyang balay. Nahimo ang balay, nga way suhol-suhol. Kay nalusno man sad to pagpangaon namo pag-adlaw sa minatay kay gipasaka man sad mi didto. Nasaka nga rin mo dong, ngaon ka adlaw sa minatay magluto man na kaon nga to karaan ka may kay ubos sa kayo kanang kan ba gabo kayo lusno dayon oy kita ra ba nakalusno ani gipakaon ta ala batas nga to kawayan tinabangay ngano man laging wa man lagi mi mamatay sa gutom nga wa may nagsweldo na mo ato. Malipayon pa kayo. Tungod ato, nadasig ni, manglimpyo misdan. Kanang among daan, padung sa bukid, mga tuslok ang imong mata ng ang mga kugon, kanang mga hagunoy. Iniglakaw ni mo, igsayos buntag, ang yamog, igabot ni mos ubos, dito uga pakas babaw, igabot ni mos ubos, mura na kag naligo. Di ang among buhaton, among gisipsipan, ang daan, limpyuhan. Why nagsuhol? Wa man lagi may mga matay. Sigutom. Karon, saan may nahitabo? Sige na lang kung dupa-dupa. Wala. Pwede ng kaon. Wa mamatay, oy. Bitan na, kanirong atong bagong administrasyon, ang usa kuno sa ilang giatubang karon, economic recovery. Nalipay ko, nga usas ilang mga objectives sa akong nadunggan sa balita to create job opportunities. Patrabahoon ang tao, dili sige haghatag lag ayuda kay mag-ana ra niya na mura nag-isda ba
Unsala imong ihog dito, mura sa ilang kanon. Mura niya naghuwan tamad, maghuwat lag kanus mahog ang bayabas. Ana, patrabahoon. Ni ay daghang trabahoonon. Daghan, tudluan na to. Trabaho. Mga bitan ning ato mga sasing kids din Katong ako man to silang gi suspenso. Pagbalik na nako sa boton tanig maayo ha. Amo na may mga parameters niya. Ang usagis among gi main gyud, no work, no food. No 20. Di ba? Ana man ginang 20 kada adlaw nako. No work, no food, no 20. Karon may na kay sila mo kan igabotin kuha deg silig dayon, gadugang las abog ba. Ana trapo-trapo dayon, anak diri, trapo-trapo. Pader, mana? Ya. Papasagdi lang. Mangingilad mong dagko. Sige lang, okay ra. Basta nakita na kong ni trabaho mo. Naada yo'y food, naada yo'y 20. Di ba? Na siya. So, kamusang mga parishioners nga nagsigig trabaho aron mo tabang sa simbahan. Congratulations. Nahao mo, nalinya mo sa dalan sa Ginoo. Labi na gyud sa namalit na tog slots. Congratulations. Labi na gyud tong naghago pagtigom aron lang kapalit og slot. Ako mong reportan sa atong slot ha. Karon man to akong saad nga update. Sa atong DOPS as of yesterday, gikan atong Sabado, nahalinan ta og 213 slots. Sige, salamat. Ang total na nato rong halin sa DOPS sa atong Paras Project 5,981 na ka slots. Napay 48 napay 48,019 slots atong palitonon. Kani makapalangit pa kayo niyo Ang atong special slots katong MIP, Mary's Inspiring Purity, para sa pagtapos atong Flores de Mayo, ang atong gibaligya 2,000 slots. Ang atong total halin 2,005 slots. Tapat. Nya equivalent ani is 1,02,652 pesos ang equivalent ato nga slot. Ang atong total sad nga gasto atong Flores de Mayo, katong Children's Congress o sa atong mga Santa Cruzan, ning abot pod ang total og 830,556 and 40 centavos. So naatay excess nga 172,095 pesos and 60 centavos. Asam ni nato ibutang ning excess, ari na lang nis operating expenses nato ibutang kay daghan kayo ta dunitanan. Ambot nganong nahimo na ta dinhing murag charitable institution, pero nindot man sad kay parokya man ni siya. Di lang ta mohatag og dagko, pero sige gid taghatag. Ngayog tambal, ang cost 20,000, tagaan na to 2,000. Di igong makatumar usa ka tambal, patay. Ato dayong misahan. Langit na siya. Usa ra man katambal ang napalit kay di man mapalit ang tanan. Yang sa ihurot na tog hatag. Wa na sa tong uban. Nasa uban mabuhi. Pagdawat pa lang sa kanang tabang, wa na. Naayo na. Naa mo sa San Vicente Ferrer, 40 man sa nang muayo. Pwede man kanya na magay uban, resita ray tan-awon, ayo na. Bitaw. Na kaning tanangan nga nipalit aning DOPS, kanang tanan nga nipalit og DOPS, ato nang gibutang diha na itong box diha ay kanang DOPS donor. Apil sa ubang mga names diha sa donor, naana sa tiilan sa atong altar sa atong patron San Vicente. Atong hangyo niya ihatag ang way sukod nga panalangin. Ug unsa may mga petisyon sa nagpalit aning slot, ang inyong mga ngan amo nang gitype o giprint o gibutang diha. Symbolic lang na sa atong union with God through San Vicente Ferrer. Kay once na united tas Ginoo matud pa ni Kristo,
hiusaha sila nganha kanimo sama nga kita nagkahiusa, ang tanang grasya mubaha. Ang tanang gikinahanglan mubaha, ug ang pinakadakong grasya kana gyung masayod ta nga dili di ta iya sa kalibutan, muagi ra di ta sa kalibutan, iya ta sa langit. Ug ni atas kalibutan mo trabaho ta dili para sa atong kaugalingon lamang, kay muagi ra man ta ibilin diha sa simbahan. Ang mga projects na to dinhi, kining simbahan, kining tanan nga atong development, himuon to kumbento, kaning pagpamalit na tong mga yuta dinhi para mudako ang atong parkingan ug ang atong activity center sa simbahan, sa parokya. Pulos gyud ni siya kaayuhan sa pagtuo. Ibilin ta ni. Kay way siguro ugma kamong nagdunit, wa na mo. Way siguro kining namaligya, kutob ra ni karong gabi. Wa na ni ugma, pero ibilin tani. Ugmao ni atong puhunan aron makasakatas langit. Si Kristo nagbilin og simbahan. Si San Pablo nagbilin og simbahan. Matod pa niya, atimanan ninyo ang simbahan. O na, atimanon. Kamong ni atiman sa simbahan, congratulations. Kamong ni trabaho og maayo aron makaatiman sa simbahan, makapalit og slot, congratulations. Kamong wa mamalit, sugod na. Nindog ta. Uban sa dakong kadasig, ihalad nato ngadto sa Dios ang atong mga panginahanglan. Uban sa pangaman ni San Justino, moingon kita, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Nga ang katauhan sa simbahan, dili mawagtangan sa kadasig sa pagpaminaw sa mga pulong sa Dios ug kanunay abli ug andam sa pagpaambit niini ngadto sa uban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang anaa sa pangagamhanan kanunay mulantaw sa kaayuhan alang sa tanan, ilabi na ang kalinaw sa atong nasud. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga katawhan nga nawad-an sa pagtuo, makasinati sa presensya sa nabanhawng Kristo, ug mahinangpon nga mobalik sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga pamilya nga nagkatibulaag, makatagamtam na sa kahiusa, kalinaw ug paghinigugmaay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa World Meeting of Families nga pagkahimuon sa Roma ug sa Archdiocesan Family Congress dinhi sa Sugbo karong Hunyo 22 hangtod 26, 2022 nga unta mahimong malampuson. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takus og mapuslanon alang kanamo nga si Teofilo kamumot sulugoon sa Dios, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors og donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga nangamatay makaambit na sa kahimayaan sa nabanhawng Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Langit nong Amahan, tinubdan sa tanang maayong butang, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy dihas pangaman ni San Justino imong martir, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.
Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatag mo, nadawat na mo kining among gihalan, ang panugpino nga abot sa yuta. Ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanahamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tutsa ka ang turan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Itugot kanamo Ginoo nga makasalmot kami sa masubsob ni ining santos nga sakripisyo nga sa dakong kaisog gipanalipdan ni San Justino, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo Amo nang nagibayaw gibayaw ngadto ngadto sa sa Ginoo. Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga martir nga si San Justino sa pagsunod sa panig-ingna ni Kristo, mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo among Ginoo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi.
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Justino, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamo gana sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, wabot ka namo ang imong harian, matuman ang imong pagput, dinhi sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalanod na mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasay luha kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Inuluwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo manangging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa,
ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manasa kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Into your hands I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hands, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing, with all I am. Magampo kita. Human na kami mabusog sa langit nung kalanon Ginoo, magpabilin unta kami nga mapasalamaton kanunay tungod sa mga gasang nadawat, samtang nagasunod kami sa mga pagtulunan ni San Justino nga martir. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kahiusa, union with God. Nya mahitabo ra ni kun ato gyong sundon ang kamatuoran nga kita dili iya sa kalibutan. Mao na motrabaho tag maayo dinhi aron itabang sa atong simbahan, sa atong katawhan. Haron ta maadto Dios langit. Nasalamat sa aming hago ug nitabang nato dinhi na malit natog slots. Ako nang gikaingon kaganiha sa atong dopes na natay total nga halin nga 5,981 slots. Pakpakan nato usab na malit. Sugod karon focus na tagpalit og dopes, wa natay special slots. Hinaut ta mapaspas ni kahalin aron nindot gyud ta no karong buwan na makasugod na tagtukod sa atong kumbinto. Kinahanglan tag mga 12,000 slots nga halin o na ta makatukod kay ato usang hinay-hinaya ato tong tiwasog bayad ning mga yuta nato dinhing na acquire. Pasalamat man pud ta ani. Og ang uban pang mga na advance nato og bayad kay gikinahanglan sa atong projects. Salamat kayo sa mga ning palit sa atong nisuporta sa atong Flores de Mayo
nipalit sa atong Mary's Inspiring Purity or MIP. Dili na gyud mo ma-RIP. MIP gyud mo. So akong usbon, ang atong total nga halin sa atong slots, 2,005 slots. Atong pakpakan usab ang namaliit. Nya naamantay gasto nga 830,556 pesos and 40 centavos. Ang atong excess kay 172,095 and 60 centavos. Gamito ni nato sa atong mga charitable works. Atong pakpakan ang tanan pag-usab. Okay, salamat kayo. So karong adlaw, maghimo na sadta sa atong 2,000 Hail Marys, ang atong mga banggiitang mga lampuay, dibuti ni Maria. Mahintag dugay pa ni sila mga matay, aron daghan pa ta dinhi og higayon nga magsigig ampo 2,000 Hail Marys. So kisa tong ganahang musunod, mo appeal nila anhi dinhi sa atong Adoration Chapel, whole day ni sila dinhi hangtod karong mga alas 4, alas 5 sa hapon tingali. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pagambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon